Salamat, sir. Okay, sige. Salamat, sir. Okay. Thank you very much, sir. Okay. May buntag, kumusta man mong tanan? Niana sab kita sa taong laing hugna sa tuang pagtunol sa gamayng pahalipay ngadtos mga angayan nga mga tao. Moingon kitag angayan gumikan kay bisan pag-unsa kadako ang imong ihatag kuno ganing dili haom ngadtos panginahanglan sa imong tagaan mahimo gyapon kini nga walay bili. Og ning higayuna mga estudyante, mga player sa badminton ang ato nga target nga tunulan sa gamay nga pahalipay. Atong nahibalan pinaagi sa ilahang coach o teacher nga wala matud pa sila uniform. So munay rason nga kini ang atuang gipangitaan sa pamaagi. Atong sublion nga kining atong ginahimo na inspire kita ngadto nas mga videos nga atong nakita ma-elected officials ka man o pribadong individual. Tara, adtuan na nato. Sakto na, sige daw, insert daw, insert. Okay naman na? Eh, ang imabe, insert ni sakto na ni. Okay. Sakto na. Ito naman. Basic si Bamboo. Sige, sige, suta. Sita ko rin ba eh? Eh, abi mara mag-duster. Magamit na nila pag big na. Insert diabe. Slash. Oh, last year. Masya biro. Asa ka na ba? Salamat, sir. Okay, sige. Salamat, sir. Okay. Thank you very much, sir. Okay. Thank you, sir. Okay, sure na tadaog? Ha? Sige. Og upat lamang no ang nakaabot gumikan sa rason lagi nga wala daw kunoy pliti. Subok pa malandungon pero ang saon man nga limitado ra ba ang atong resources. Mapainod. Mapainod. Parang ako meron kong taas kayo ba? Daghang salamat sa inyong kanunay nga pagsunod nini nga itong mga videos og ato usab nga pagpasalamat ngadto na balik-balikon ta na sa mga tawo nga gahimo pod sa mga videos nga nakapa-inspire usab kanato ma-elected officials ka man o pribado nga individual. Gusto usab nako nga moabot unta ang panahon nga naapoy makakita nini atong mga videos og sila usab ma-inspire sa paghatag og tabang ngadto na sa mga labihan nga nagkinahanglan taliwala pa man sa ilang kapikos. Palihog paki-share na lamang nini nga maong video og paki-follow and like sa mga page. Kini na lamang si Zen Kahatol. Daghang salamat.
Sa kanunay, kita nagtuo ang pag-asinso ni Higala, pag-asinso usab sa atong nasona. Buot sabton kung tabangan nimo ang imong kaugalingon nga moasinso, sa malawang nga mitapang ka nga moasinso ang Pilipinas.